Sige naman tagkabati aning ebanghelyo ha. Kay bao na gid ta nga ang yuta mao ang kasing-kasing sa tao, ang binhi mao ang pulong sa Ginoo. Nya dunay tulo ka klases kasing-kasing nga dili gyud makabunga ang pulong sa Ginoo. Gilingi ay mong tupad ing nanibunga na ang pulong sa Ginoo diha nimo. Bangutan ako no. Na namunga. Nya wagay siya kahibaw pasabot perti gina niya ka yawanon. Kaning tulo ka klase sa kasing-kasing gipuy anig yawa. Nya kaning katapusang kasing-kasing ikaupat nga yuta gipuy anig Ginoo. Mao na unsa may unang yawa nga nagpuyo kadtong agianan nga yuta nga gipanuka alas mga langgam. Wa gyud makasugod bisan na lag pagtubo. Mao to siya ang yuta o ang tao nga taas kay garbo. Pagarbuhon ba? Di man gina nimo masultihan ang pagarbuhon. Naagi na siya dipinsa, naagi na siya tubag. Labi na gyud kung ang imong gisulti supak siyang gusto, naagi na siya ikasulti. Nya kasagaran ra ba sa pulong sa Ginoo, supak ra ba ginas atong gusto? Sama na moingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Kanang mga pagarbuhon may sa binuang. Wa na, wagtang na gikaonas langgam. Kung makasa ang imong bana, mangabit pananglitan, pasaylo alag kapituan kapito. Ngigagod, di na nausong martyrdom oy. Ana dayon. Ayaw mo paggamit ana mga artificial contraceptives. Tagailag higayon ang kabubuton sa Ginoo mo'y matuman. Di sa tamagdanghag. Oy, gitagaan ko tagon ahunas Ginoo. Ana. Patuyang kag panganak, wa na kay kapaeskwela, wa na kay kapakaon. Ngilad man sana. Naagi na yung mga dipinsa. Pamalit mo slots. Gandawang sa slots ng paria. Oy, sige na sa nga slots niya. Saom na niya. Ana. Nung sige tagtukod ang mga dagko ang building, saom na. Lagi na sila yung mga tubag. Lingi ay mong tupad. Inawa ka masakop aning yuta. Ang anawang ninyo, ambot lang. Wa na mag-andar ang ato electric fan. Pandar na to electric fan dong. Mura mag na-insultuhan ko ang electric fan nga ato ba nga ni na maypay. Mao day wa day pandara. Sama na god. Electric fan tanawa di ba duwa magbabungahon. Naunta siya ay abilidad. Pero di niya mahimo kay ang tig switch. Wa makuan. Dong iatras kay inigagi des mga lawat unya og sa mo offer masabod man. Kana ba nana kanang naang gairog-irog sa electric fan nga kinahanglan pa instruksyonan pasig na sa nayawa sa tanawa gibiyaan tanawa lagi na sila ila style balik ka dong tanawa usag unsay naong ana bang trabaho nga wa gyud gugma ba? Ay, mo ka na ipairog da. Irog na. Nag-irog. Mao na inyo mga anak, kana inyo mga anak panglaba, laba dayon. Unsa man imong linabhan? Unsa man pula? Ingang laban bitaw. Panghugas og plato dong. Hugas tayo, butang na dito. Unsa man ang imo naman na ipamundak? Nang hugas pa ganita, sabaan na sa muunta. Mao na yung mga way gugma, kay ang gapuyo sa kasing-kasing yawa, garbo. Ikaduha, katong batuon, mao na ang yawa sa kahadlok masakitan. Kana bang hadlok magantos, hadlok masakitan. Mutuog makadiyot pero moabot na gani, moantos na gani, di na ni mada. Mao na ron na nag-divorce, kanang nagseparasyon. Pag abot diri, dawaton ba nimo siya nga mahimo nimong bana o padre?
Sa kasakit, o sa kalipay, sa kahamugaway, o sa kapitos, hangtod ang kamatayon mo, bulag ka nato. Inig humas kasal, mua, mua, mua. Ang pare sad, ladok-ladok laway. Kaya di man palakton ang pare, kay magpa-picture pa man, patanawon gina ng ilang kising-kising, kay kunuhay, sa kasakit, o sa kalipay, tamparoson, bitag ka usas bana, dahil lagbuwag. Nahasa naman tong kasakit o sa kalipay. Ay kanang kasakit pa din nga kaming duha mo matubang sa kasakit, pero siya na may akong kasakit, biyaan ko ng panuway dako Nasayop kog pili ana. Kisa mo day sakto, ang pare. Mao na daghang kay rong na nagbuwag, ilingiyay mong tupad, inawa pa mo magbuwag. Kanina nimba din doon na may pipilaan na nagbuwag ba? Klaro ani mga naw nga. Na ano? Nya moingon din, ay, sukad ko ni buwag pa der, karon pag yung ko nakapahuway. Kaysa una, mura ko gimartir. Amao na siya, ang yawa, nga mutudlo nato, likay ang pagantos. Unsa may pulong sa Ginoo, pasana ang imong cross, hangtod sa katapusan, till death do us part. Mao na'y makabunga. Pero muatras ka, apatay. Muna ang bato di aslaom, bunga dayan. Pero din nyo, manimba mo. Manimba ta, kay Padersiano mo misay. Lingaw kayo. Ingna bitang Padersiano, 4 slot challenge. Mingon mo, ayaw lang na, oy, ay lang na. Wabit tay kwarta, wabit tay kwarta. Nya, sige pa colors buhok, sige pa colors buhok. Way kwarta. Kay di man gustong moantos para sa isig katao. Ang moantos, masantos. Ang moantos, mulampos. Muna, ang di moantos, mukupos. Way bunga. Ang ikatulo, nga yuta, katong daghang kayong sampinit, maotong mga tao nga giharian sa yawa sa pagka-possessive. Kana bang ang kunon gid niya nga iya ang mga butang o mga tao sa kalibutan, ako ni, ako ning balay, ako ning sakyanan, ako ning kwarta, ako ning dungog, ako ning barangay, ako ning pagkakonsihal, ako ning munisipyo, ako ning senado, ako ning kongreso, ako ning probinsya, ako ning rehiyon, ako ning Pilipinas. Magpatay ta kung inyo gining ilugon. Kana di gyud kabunga ang pulong sa Ginoo. Labi na gyud mo ingon ang pulong sa Ginoo, kung kamo gustong mamunga, ibaligya ang tanan, biyai ang tanan, o ang halin sa inyong gibaligya, ihatag ngadtos mga kabos. Moingon dayon ka di na mada. Tell that to the Marines. Kahit yung tamparo, rakrakan bitas Marine bitaw, patay lagi. Daog-daogon lang mga Marine. Tell that to the dogs. I'm a wise person. Kinsa ko ka magtudlo-tudlo nako. Pari gug ko. Father, ang kolekta ihatag sa mga kabos. Yabag mo diha, ako'y nag-antos anig dupa-dupa. Ana. Kana beling ngay mong tupad. Ing na kisitag-iya sa imong asawa. Nya kung asawa, kisitag-iya sa imong bana. Kana be. So, nindot kayo, makabunga ginang pulong sa Ginoo, basta di na kamo angkon sama ng gugma. Ingong Ginoo, paghigugma ay kamo. Nya karon kay ang imong bana nangabit man, og nangangkon ka ana, suko gyud ka. Din adyo ka mahigugma sa imong bana, di wa na mo bunga ang pulong gugma. Di ba? Pero wa ka mangangkon, imo ra nang ingnon nga ang tag-iya ani mao ang Ginoo. Nya gigasa ra ni sa Ginoo nako, inig pangabit, igo ra kang moingon nga iyasa ng pagbuot sa Ginoo nga igasa siya ngadto sa silingan. Di man sada ako'y tag-iya na ang Ginoo man. Nya kay niuli man paghumag mga 3 ka buwan, ingka di ana sad gigasa nako, praise the Lord. Nya kay pag uli paralyzed naman, ingka ingon man sang Ginoo,
care the sick. Mao na ni makapalangit nako, siging trapo aning ni ang panuwayng dako. Pero di dyan na ni mo isalikway. Nga naman, gasa sa Ginoo, dili ikay tag-iya. Nga, di dyan ka ma-stress. Mao na ang maayong yuta. Ang maayong yuta, ang maayong kasing-kasing, kanabang kasing-kasing nga inig kadungog niya sa pulong sa Ginoo, 100% iyag yung tumanon, wa nay daghang pangutana, masakitan man ko, mainsultuhan man ko, ma-lockdown man ko, masaway man ko, mapatay man ko, it doesn't matter. What is important, akong tumanon ang pulong sa Ginoo. Muna iniglibak sa imong ugangan, muadto lang yapon kaniya, muamin lang yapon ka, bisag ludan pa ng imong naong. Di jud ka musukol, di ka muyaw-yaw. Mga libakira rabasan ng mga inlos. Ang imong bana, daw kay kwarta, ang iyang income, iya ragyod, isuga lang, iinom, isuyo pagyod. Muantos ragyod ka tungod kay sugo sa Ginoo, sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Muuli pagyod imong bana, magmaoy pagyod, patid-patiran pagyod ka, igo ragyod kang muingon sa kasakit og sa kalipay. No? Kinsa dinhing mga tawhana, kinsa ninyo ang mutuman ana, tasa kamot. Pulos gyud mo mga yawanon. Oy, magbag-o na ta, oy. Magbag-o na ta. Nga naman, kay inigbunga nato mga igsoon, matod pa ni San Pablo diri sa ikaduhang pagbasa, ang kasakit nga atong masinati, dili ikatumbas sa dakong kabulahanan nga gitagana sa Dios alang kanato. Di gyud ta katagamtam og tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw, tinuod nga ka kontento ba katagbawan sa kinabuhi, basta di ta mutuman sa pulong sa Ginoo. Kanang inyong balay, gubot gyud na, basta ang inyong pulong mo'y matuman. Kining parokya, magkagubot gyud ni, basta ang pulong raspari mo'y matuman. Muna, hinaut unta nga mutuman mo sa pulong sa Ginoo, pinaagis ba-bas pari nga nag-ingon, pamalit mog slots. Mutuman unta mo sa pulong sa Ginoo, pinaagis ba-bas pari nga nag-ingon, ayaw mo pagsigig away tungod lang anang politika. Paghiusa mo, mga politicians, gusto man ka mong mga lagad, ayaw mo pag-away, lain kay ng mga lagad ta nga nagkinusmuray. No? Lisod kayo ng mga lagad, imong mga maid, og nakay maid tulo ka buok sa imong balay. Bisag sa inyong opisina, naamoy janitor diyan tulo ka buok, nya nagsigig away, di na nyo taktakon? Ha? Uy, sigig yung away ba? Sinukmagay, sininghagay, kanag yun adlaw, away sila, way tinagdanay, di na ninyo taktakon? Kusga? Kusga pag yun. Mauna kanang mga palaaway nga politisyan, taktakon tana. Kita may ilang alagaran, di ba? O na maghiusa gyud mga ngandoy jud karon kani mga munaga niya dinig kuan mga opisyal sa barangay kanang managan, malipay jud ko maghuna-huna nga magkuyog-kuyog na silang pangumpanya. Kuyog-kuyog ba? Kani opat baron sila kabuok or napuo ba sila kabuok, magkuyog. Kani pulos may managan pagka barangay kapitan, kamo nay mag-igo kinsay inyong pilion namo, total barkada man mi. Usa na mo'y mudaog, suportahan sa tanan. Ako andam ko mo suporta, pero inyo sa kong padaogon, ako sang mong pakamatyan sa pag-alagad. Dayan. Ningon sa to sa nindot ni da, ningon sa to sa mausag ko parihan niya magpakamatay sa ko pag-alagad, nindot na sad ni da. Amo na maghuna-huna na sila kinsa kay atong butara no. Total inigbutar na to pariha ra man gyud. Wa na nang kwarta-kwarta kuno. In quotation na kuno nang kwarta-kwarta ang mudaog katulang dunay ikabuga. Di na ang mudaog kadto nang gipili sa kasing-kasing sa tao. Total amigo man silang tanan. Kanusa ka na mo hitabo
sa atong katilingban. Sugda nato karon, ha? Sige, lingay mong tupad. Ingna, mudagan ka. Niya mo gani, siya, igugmaay ha? Awayay ha? Sige, manindog na ta, mga dili pala away.